Simba mi. Ngamin siyang ngamin na kananay. Mana ako ra kay. Naho. Ngamin nang nanay wa pa. Mana? Ngamin ko. Panguto simba na mo ko. Mana ko Abi ni na dress nanay. Deres nanay. Ngamin ako. Tana na. Ay, ito ka na. Asa man ka? Asa man ka? Ay, ata. Ajong adlaw guys, Damis Mercado kami ni Ate Alits, si Aisha da ini. Aisha and Lexian's vlog. Iban kong Ate Alits da. Malit og para pansitan ugma guys, birthday ng Aliana. Hala, pili dang, tarangal pili dang. Aw ingka di ay, kalimot ko. Di na din magpatawag og ate ingka na di ay. Carrots. Ya, carrots. Na may bagyo benste. Ano naman ay kabukan ay. Duharam to nga. Ikaw pili mo. Agtuyo og mantika. Ano kulyo? Apa man ay? Ano na kay repolyo? Kira ni. Wait. Ikaw, hasa dahil mo. Katong gamay-gamay. Kana. Magic sarap. Paminta. Paminta. Biraha, biraha. May labit ng mga hukay, mga hagsa. Awas mga gari kagak pilar. Dapat pikas dagmak. Ya. Dera dia. Pansit. Ay, sus dilat. Pila ka baok? Nanay tuyo. O sa kalapad mantika. Ay jero ni sabi. Sili nana. Bagyo beans te. Tagpilang kilo bagyo beans. Siapa? Ingana malito nga na agari ni kasadare. Ingana na kumulito. Pero kung pulo pulo. Amas. Ani po te. Pero gusto ko nang masubukan. Di na gamay. Ilang kilos manok te? Manikal yung na. Pila kuno kilo? 100. Upat man to nga ho, ang jagi mong halang-halangan. Punta ko na. Madam 537. Sige sir. Papa. Nagpilang kilo te? 200. Hanapin niya kayo.
400 ko no. Ano yung laing? Ay, yung ay kuan, ganyan. Ito ba tira ko? Kung lang yung manok te? Ano po ko ni dagan? Pili ko na siya te. Ah, Sila, tupat. tulo pa. Tulo. Kaupat na. Yan may puro wings nga na, wa. Wala, tayo na mga hatag ito Marcina. Niya ba ito ko Hindi, kawin niya na. mahal man na. 5. Pila ito na, pila nakbok na. 968 ate, 960. 960 ko na. Pila nakabuk. 5. 5 ka buok. Bago pa baka na ito dadam. Mo lagi ka dubergis lima. Mo lagi init ba yan? Magkuha ko tibo or? Pila ito kabuk ay. 5. Di ay magkuha ko tibo. 960 te. Unisag ko an, kanagako-dako. Naman, idugang rin upan. Pila ito kabuk ay. 5. 5. Kanang dako, way dako da te. Ana. Ano? 1,182. Pito. Ito naman. Pito ko na te. 1,400 sarado. Jadi yung barang, okay rin na. Okay ra ring bag. Ada yung libreng bag na. Ang dami tagpuan. Kaya na naman i-ingatan. Hingapin na naman natin kay. Daghan bitag palit. Ako ni, sulupin niya ka. Ano yung nagtsap ay? A few moments later. Hi guys! Welcome back to my channel. Today is September 25. Adlong Sabado. Nja, ugma di ay September 26 mo nag-birthday ng Aliana. Nja, mo lagi nang na merkado mi. Giuban ng kung aysa na malit mi dito sa merkado. Among maluto. Ginagmay ragod pong paghanda kay amorang pahinungod bas birthday ng Aliana. Kaya gang plano yun ta. Doon namin kami silagkaw cafe yun ta. Kaya rong di namin mahagag luto-luto. Tambong na laman yun ta. Nja kay mamalagis tatay. Di malagis tatay makaubang kay di sa ganhan nga na nga. Maglakaw-lakaw pa siyang di na sila kakita. So mga to, magluto na laman mi. Kami ba og tabangan ko nila kay ora bajuk tadoy hanaw daning luto-luto. Hindi masiguro po ko nila pasagdan, tabangan masiguro po ko nila. Mao ni among ipamalit dito, giubanan ko nga isa. Hindi among ipamalit, ning palit na lamang mig karning manok, kuha namin mo pa ito karning baboy kay pila na pud kaadlaw na sige mig karning baboy kay mamantog birthday pud sa kuan, anak-anakan ni ate mi Flor de Lisa, mga itong gihatdan ng pud may karni. Diyan, marag po na po ng karning baboy, mga nang puro manok na lamang gipalit. Mga nang ipait kog manok niya, kuan ni sa kabuok, 7. Mga nang gipamalit guys, palit kog chicken, kuan kabuok, 7. 7 kay nga nila, 3. 4, 5, 6, 7 ka tibuok 1 chicken guys ang gipalit. Ang palit kong big mga panakot gamitos pang kusina. Buo siya isa man gani napalit man siya condensed ba siya buhaton. So mao to guys. Kani chicken 7 ka buok may sa pa ba ni minsan mag-birthday dyan guys sa magazine ni pansit palit po ko pansiton makaroon po ko bisita guys sa may camera man po palit po ko ang gatas parang Aliana timplang nun kami camera man guys gihapon pero magluto lang po tagduraghan pansit kasi may mga bata. Hala, di ba ni kumplito ay isa?
tuguban. Mao ni repulyo. Grabe bagyo beans nay, arang mahala. Arang mahala 1/4 raw, 80. Ni lagi. Arang mahala lagi 1/4 lagi 80. Ninja, kani carrots. Palit ko kung pang hugas sa pinggan. Dahil di pang hugas sa pinggan na yun. Ha? Pang hugas sa pinggan ba? Palit ko kani, sili. Bawa sa talawan. Mau niyang gipamalit. Isa man yung mga tibok manok. Kung karon na, ibutang mo na sa rib na yun. Paano na? Baras. Ha? Mas lamay lamang yung tatugkuan. Mukha na tag-restaurant. Sila ta magluto-luto. Ang gusto yung tato na maghihapon yung tato. Di masatay mo uban. Kaya ganingan ni magluto-luto. Hago ni. Ha? Kani mamalit din. At pagas din mamalit. Kaya ko kukuha niya. Hindi ba magluto? Pero yung pamaumuli na eh. Hindi na na. Gara din nga palit tayo sa diya. Parang yun yung mga bata. Dara po ipilit. Kasi manang may pa lutuon na ni. Nakagawin pa ulit. 2 kilo. Wana, Kaya mga gamit mo, laman mo kuno sa isa. Una, bawa ni mo taon da, harakasin ginabalin ito ko ng jata, kaya awang na hindi kayo sa una. Naitaboy na yun. Ano? Parang tatay. Hindi na ka mapalit. Kani. Gamitin nga isa, maging mo sa isa upuan. Ang ganda ng gulaman ko. Basta gigsaw. Haman nang iba, panda na eh. Isa pa paling t-shirt yun eh. Maukin sa Hindi na. mo na ay sa gapon. Namot kumpay ko sa mantika, kainganin na magmantika. Ano. Nakakisar kayo sa'yo na internet na, di. Maukin sa sina. Tapos sahod. Ay, so, hala. Kisa ka. Di, dahil mangga na gapon. Maunin eh, mantika na eh. Hawa. Ang gamay-gagmay man. Kani, ato ding manang kasi manang ang pabikuon dani. Aisa! Itabi na rin mo bato na lang. Isa mo po ng t-shirt dami ang sabi sa mangga. Ate na, ipapin sa mga gawa. Ano na? Ate, dara na. Happy na Ikaw tabi na na isa. Kaya na ni. Mo na din napalitan lang. Pinan sa paligid eh. Ko. 7. Kaya Kaya, adyoing natagtirin. kaya tag ni manang. Naway, isang kahanan eh. Diyan asa mo sa magdito. Sa ingara. Kani bang manok? Isam ni na. Kaisa. Ha? Kana, Taboy rin eh. Kay, tuwag isa ni kaguagad eh. kani ba? Ang gabi, bakit ko na dila ang gabi. Bakit na ang gulaman. So to guys, simple raman na gamong buhatong celebration para naman namo ugma kami raman po may bisita, maura ni man gipang palit. Maura ni guys, ang gipamalit. Hindi naman sila sigong ko. Ang pinababali na ako natigulay. Manok ra jud ni. Kani pansit, manok ra man kog pansit, maura man. Yan, bumawag ko. A few moments later. Budin, budget. Ang sakit rin.
ba may? Ngamin siyang, ngamin na kang nanay. Mana ako na kayo. Naho. Okay naman. Ngamin ng nanay, o pa. Mana? Ngamin ko. Pangutusin ba naman ko? Mana ko Abi ni Nadres nanay. Deres nanay. Ngamin ako. Tana na. Ay, ito ka na. Asa man ka? Asa man ka? Bata na. Ay, ata. Eh, yung bagang gida ay. Ayun. Bagay, siri. Ang ba nag-iro? Ta, bitbitan ni Padong. Masimba sa amin. Pakulo ka na mag-iro, nay. Padong, dahil mo masimba. Di ako pa nang gagaw. Diya pa si Juan. Ano sila nauna? Ano yan? Tara tayo sa gawas yan. Okay naman ka magpa-blessing magkakaroon. Asa man eh. Sayal ka. Isa may gingas pare. Dari lakas ang ari. Isa. Ginsa makas pare. Ha? Ginsa makas pare. Bibisingan mo. Na blessings ka. Tara, masita tayo man. Kausod ako. Iya, dikit din. Kausod ko. Ito. Tay. Magbisingan ko dagto tay. Ito, namin na ka. Namin na ka tatay. Mana? Mana ka gamin ni tatay. Ano zaman? Nalipay ka kay blessing sa father. Hi guys! Nauli na day mi. Hindi kami ni simba. Diyan na, paningat pa ko kay nagbakla naman mi. Diyan ko, nalipay po mi kay pareha mami September celebrant. Pareha mi na basbasan kanibitong na blessingan. Sumoto, nalipay mi si Aliana po. Nalipay si kay ugma madyang birthday. Nalipay si kay... Birthday dagto nay. Gikantahan ka. Kitang duha, gikantahan. Diyan, nalipay ka. Dali. Diyan, sa may mong gusto sa birthday ugma. Palitan ni mama. Pansit. Na naman, gawa sa pansit na naman. Isa may gusto. Cake. Napay cake, gawa sa cake. Isa pa. Kaya nama kay kwarta, napa may kwarta sa mama na may hatag ni mo. Isa pa may mong gusto. Isa mong gusto ba? Manok. Naanga po nanay, manok, nanay cake, nanay pansit, nanay mong gusto. Isa pa may uban. Balon. Balon, isa pa man. Isa pa may uban, gawa sa balon, isa pa man. Mga tuta. Ora to, balon. Balon, cake, pansit, chicken. Maranay mong gusto sa birthday. Mana Jilayan, sure ka? Hindi, mara ko na ito yung gusto guys. Hindi. Okay, patang mo balik dadto. Asa na ito mabalik? Tapos yung kam. Karon mo bang ka mabalik? Di man. Danira ka. Ma-upload si mama. Danira kang nanay kay gabi na ha. Hindi, asa man ka mo do. Binsang gabi, hindi. Ito na nay. Hindi rin guys, kada bagabot na si Aliana, ning tapad na nagtuog gabi. Ato na po kong nanay. Hindi dyan gabi ko na ito ko po si Diyang nanay. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for Watching. watching. Love you. Bye-bye, love you. Bye-bye. Love you.